Usa sa mga kamatuoran nga ato giyong timan-an nga dinhis kalibutan nagsagol ang sagbot ug ang trigo. Ang sagbot, matud pa ni Hesus, mao ang mga sakop sa yawa, niya ang trigo, ang maayong binhi, mao ang sakop sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing na trigo ka o sagbot. Ingna ko, no? Kanang wa molingi, sagbot, automatic na sagbot. Kanang nilingi, posible pa na nga mahimong trigo. Kay kinsa maning sagbot, matud pa ni Kristo, mao ni silang mga tawhana nga nakaangin sa uban sa pagpakasala o nagbuhat og dautan. So duha ka buok ang gisulti ni Kristo diri sa kinaiya sa sagbot: makaangin sa uban sa pagpakasala og mismo sila nagbuhat og dautan. Kanus-a man ta makaangin sa pagpakasala kung magbuhat tag sala? Simple kayo. Mao na, kung makaangin ka sa uban sa pagpakasala, pasabot, nagbuhat kag sala. Ora na siya, simple kayo. Gilingay mong tupad, nasad. Lingi aba. Ingna, ingna ba, ingna, ingna imong tupad, ingna, daghan bang nibiya sa sala tungod nimo? Daghan ba ang nibiya sa sala tungod nimo? Tungod ni Santiago Apostol, daghan ang nibiya sa sala. Tungod ni San Roque, daghan ang nibiya sa sala. Tungod ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, ug uban pang mga santos, bisan gani sa Wapama Santos, si Bishop Chupilo Camomot, daghan ang nibiya sa sala. Ug daghan sa atong katigulangan ang nibiya sa sala. Kamo dihang nisimba nga nagpalayo, posible mo nga hapit na mo makasala. Dool-dool mo dire, sikit mo sa mga taong dias unahan ninyo. Ayaw butangig bakanting lingkuranan inyong tupad. Ang inyong atubangan. Kana niya kay nibiya naman ning usa sa iyang gilingkuran, ipaduol man, wa na sad ni siya sala. Nya kana mga gahig ulo, mao na sila'y mga nakasala. Nagsuna ang atong pangulo. Ikapila na na niyang suna ron? Ika 2022. 22 ba to iyang, dili, 20, amo to unang suna, 2022. Nga, 23, 24, 25, 26. So, ikalima na. Ikalimang suna. Unsa man? Sa inyong naminaw mo, ako, di ba man ko maminaw sa tibuok, part-part lang ba? Mura kog malingaw, mura sad ko og mahingawa. Matud pa sa unang pagbasa sa tigiingon ni Propeta Jeremias, giingnan kuno siya sa Ginoo nga isulti ni ang akong kasubo, isulti sa katawhan ang akong kasubo. Nya, unsa may nasub-an ni Jeremias nga sa tiyang ingon diri, ang katawhan nasamdan o grabe kaayo kini nga samad. Kay kung moadto siya sa kaumahan, makit-an niya ang mga patay tungod sa gubat. Niya moadto sad siya sa kalungsuran, makita niya ang mga tawo nga hibatyon og gutom. Himatyon sa kagutom. Nagpadayon kuno ang mga propeta o mga pari sa ilang gibuhat, pero murag wa sila masayod sa ilang gibuhat. Dili ba murag makita mo sa ninato nga muadto ta og karon mo libot ta sa atong palibot inig uwan og kusog, bisag mga usa ka oras lang, makita nimo ang baha nga grabe kaayo. Unya magtan-aw ka sa ato mga katawhan dinhi, mga gutom, mga gutom og naay daghang himatyon. Moadto ka sa mga hospital karon, mga public hospitals, naay daghan nga himatyon nga gidasok lang diha sa daplin, na naglingkod, nagpatong-patong, na naghigda, wa maatiman. Naay uban moingon, "Hapit na mi dinhi mo 2 ka adlaw, wa pa gyud mi maduaw og doktor, wa pa gyud mahiling sa doktor." Na pag ni uban moabot na lang 3 ka adlaw. Nasa uban 5 na ka adlaw, wa na gyud balikas doktor. Pasagdan lang diha sa ato mga public hospital, mga himatyon in town nya, mangayo na lang gamay nga ikapalit unta nilag pagkaon para sa nagbantay o para itunol. Ngano wa na may budget ang atong mga hospitals karon para sa mga masakiton? Moadto sa kas mga eskwelahan. Nag-blessing lang ko rog eskwelahan, di lang nako isulti. Pastilan pag-blessing nako dito sa ilang mga CR, gikan gyud sa fourth floor out to third floor ba to, hangtod gyud nga ris ubos, gubaon pulos ang CR, portigyong hugawa. Unya naa diha ang mga estudyante nga mga senior o junior high school. Nya mautoy siya, "Pader, blessingi kay daghan kaayo sa among mga estudyante dinhi sudlan og daotang espiritu." Ang magdili masudlan daotang espiritu nga ang ila pa lang ganing CR mura nagipuy agyawa oy. Di ba cleanliness is next to godliness? Nya nganong wa man to malimpyo? Kay clog up. Nya nganong wa man ma-repair? Why budget? Og daghan sa kog eskwelahan nga giadto nga ingon in taon ang principal, "Pader, og naa kay ikatabang kining amo unta diri, pader ba, nagbitay naman ning among ato, pader oy. Nako na napay among tiles, pader, ang among ka nga ukap na gyud, pader oy. Unsaon man ni namo?" Nako nya, "Ma'am, unsaon man ni nato? Napay among mga lingkuranan, pader, tan-awa ra gud oh, mga gubao na kaayo." Hain namang budget sa eskwelahan. Nya porti ra bang daghan ng estudyante nga naggamit gahuot didto, gubaon og atop, gubaon og lingkuranan, gubaon og sahog, gubaon pang bungbong. Pila ka thousands of classrooms nga ingon ana. Wa man ko kabati ana sa SONA, nagihisgutan State of the Nation Address man unta to. Wa di mo kakita ana. Awa mo kakita. Dinhi lang sa ato, dinhi lang sa ato sa Compostela. Wa day ingon ana di ay. Nisulti na gani ko. Labaw nag kani Compostela pa gani ni lungsod. Unsa nakag adto nakaanto ngadto na. Mao na, mga igsoon, ang sagbot way bunga. Ang trigo na ay bunga. Ang tao nga makasasala ug makaangin sa tanan sa pagpakasala, maayo las istorya, way buhat. Ang buhat nato mao na ang atong bunga. Kumusta man ang bunga ninyo sa pagpamalit og raffle tickets? Asa naman to mga winners ato? Na-post na kuno ning atong winners sa atong Facebook page, ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela, pero gusto ta kung akong basahon karon, pero unsaon ning atong IT nga wa man dayon gihatag di ara di ay. Pagka mao ni sila yung mga equivalent sa ni sa sagbot usahay. Oh, mao ni ha. Ato na ning hisgutan usa. Ako lang basahon ang ticket number. Wa ba sa ni klaro mga ngaan ani. So sa atong kaning kuan, i-post man sa ninato no, sa atong 40 ka mga consolation prizes, ticket number lang kung basahon ha. Ticket number 2147, 43038, 49563, ano yung nga diha. Oh. Ah, kana na lang eh, tanawan lang na ninyo. Ari na lang ko mo, dugaya sa ng 40 ka buok ato mo, basta na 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 diha mga winners nato, no. Unya ang ako lang basahon ang atong kadtog yung first prize, di adere si Gina Ochea. Ticket number 014330. Unya gi-claim na ni niya gahapon. Gi-claim na niya. Nya ningon dayon siya, "Pader, pila may akong claimon nako?" "Oh, claim na tanan." Ngan siya nga, ingon man ka, pader, nga mag sharing sa kuan ako. "Ako maingong sharing, magbuot ko nimo eh." Siya, "Pwede ka, pader, og 50% ako, 50% simbahan." Nako, "Ayaw lang." Ambot og gidayon ba to niya? So gidayon ba? Gidayon. Ah, ningon ko nga aya na lang oy, dako-dako ala nang imo, 200 lang sa simbahan, o nya 300 imo, okay ra ka ana. Ah, ni okay ra man pud to siya. Ah, salamat kayo. At least nakapaldo to siya. Unya ang atong lima katag 100,000, mao ni ang mga ticket numbers. Wa sa ginagdubli ani, naglain-lain ni nga tao. Ang usa, 075668, si Kurt Dens Dens ba ni Dens Agrabante sa ni pagbasa. Unya dayon 00, ticket number 006886, si Agnes Amor. Nya 077721, si Maria Jocelyn Lumapas. Nya dayon ticket number 078624, si saan ni? Ibon? Ah. Ibon man siguro ni Nick New Love. Unya ang ticket number 085617, si Leonor Tompli Sura Tompkins. Ah, mana siya. So mga online man siguro ni, pero doon na nay usaan eh kani man tingito si Ebon Adilay, si hain ani usa nga ning declare na nga iyang ihatag ra sa simbahan ang iyang 100,000. Ah, ana. So congratulations. Nya ang walo nato ka third winner nga tag 50,000, ticket number 074242. Uy, Jessica Mantuhak. Unya ticket number 072715, si Marimar Pilayo. Ticket number 032751, si Edel Calves, Galvez ba ni? Unya dayon si ticket number 053788, Elenita Kabatingan. Nya ticket number 074723, JM raman yang gibutang. Anya ticket number 014779, Jason Kinapundan. Ticket number 010808, si Jocelyn Maganya. Nya dayon ticket number 078674, LC Mako. So pagpaka na nato sila tanan. Ato pa ning kwintahon og Pilagi tanan natong na dawat nga proceed sa raffle tickets. Unya hain sad nato nagamit ang maong kwarta. Karong Domingo ato nang isulti. Mao ni atong bunga. Ako lang ning gihisgutan kay bunga ni sa atong buhat, dili saad lang, naagid tay gibuhat ug mo resulta ni sa kalambuan sa simbahan. Ug usa na niini mao ang atong Adoration Chapel nga karon magamit na, gigamit na, di ba? Nya ang atong bell tower nitingog na, pero wala pa mahuman ang mga iyang kunuhang architectural, pero ana functional na, ni function na ang atong bell tower. Ang ato na lang sang CR diha atong humnonon. Nya kanang atong atubangan, padayonon ta na og trabaho hangtod mahuman sad na ang atong Walk of Apostles o kining atong mga lingkuranan. Mubuhat gid ta, dili lang musaad. Ang suna sa atong presidente, gikan sa unang suna hangtod karon, galabi ang saad. Sad to say, galabi ang saad, jutay ra ang bunga. Hinaot unta karon porti naman sa dilang pamakpak. Nahug naman lang hinuon akong tan-awon gikan sa unang suna hangtod karon, aw kan kada suna gis presidente sukad pas una, ang ato intawong nanambong mahog na lag member sa clapping committee. Kana magsigpakpak ba, magsigpakpak, magsigpakpak. Wa gid sila ka-check nga mga leaders man ta nato sila. Wa gid sila ka-check nga saad ra man ni. Wa gid nilay niingon nga di lang ka mo pakpak kay saad para ba ni. Ato kunong suwayan og check katong una niyang gisaad nga tag 20 ang kilos bugas. Natuman ba to? Katong iyang saad nga dunay 1 million kabalay para sa mga kabus kada tuig. Natuman ba to? Katong saad nga 165,000 ka classrooms ang tukuron. Natuman ba to? Kadtong 5,500 flood control. Natuman ba to? Kana bang di na lang tata magsigig pakpak kung the same person telling us sweet promises, pero ang bunga wa, kay kana sagbot na nga panaad. Kita sad usahay naam sa tay sagbot nga panaad. Ako rong pangutana ninyo, musaad ba mo nga mopadayon mog suporta sa atong mga projects? Ngano wa man mo maningog diha? Kadto ra may nitingog didto. Unsa man mo, musaad mo nga mopadayon mog suporta sa atong mga project dinhi o dili? Very good. So magsabot usa miha sa PPC o PFC unsa na say atong paagi nga magkahiusa ta. Salamat ninyong tanan, salamat sa atong mga online parishioners nga ning tabang gid nato. Naaroy dako kay natong tabangonon og kini dako kay nig ikatabang sad sa atong katilingban, ang kaning among gitukod nga cooperative sa may Liloan, Sub Felisco. Naghimo ta karon og columbary. Nya kining among columbary naa na ni Roy pre-selling activity, barato kaayo, 70,000, 80,000 og 90,000 ang presyo. Unya pre-selling ni siya. Unya kada nitso ana niyang gagmay pwede masudlan nimo og duha ka bukog, unya upat ka urns kon puro abo, isod anang urn regular nga size, upat ka buok. Nya kung mga bukog, duha, og i-combine nimo usa ka bukog, duha ka urns. So dako na na siya nga accommodation. Nya avail mo niining pre-selling price kay barato kaayo. Nya nindot pa kay ning mga favors. Mo down lang kag 5,000. Unya pwede nimong i-term why interest. Basta maka-apil ka sa pre-selling. Nya naa pa gyud ni siya incentive kon kani dako nig ikatabang ha. Kon ikaw nag-refer, pasabot nakakumbinsi kag usa ka buyer, unya dad-on nimo didto either sa online or sa actual, nya makahatag siya og placement sa iyang down payment sa kada kada niche, kay 5,000 man sa kada ana, kada lungag. Kung makahatag siya sa iyang reservation or down payment nga 5,000, ikaw nga nag-refer, naa kay 1,000 sa kada lungag. O di mo mo to nanglitan ron imong mamag papa, imong papaliton kay hapit na sila, tiwasono na. Nya ikay nagda didto, nya mopalit sila do kabuok. Ah, ikaw nga nagda, naa kay 2,000 kay duha may ilang gipalit. Oh, na. Kakuha mo? Oh, kana tabangan nato kay ang ato ro mga public cemetery pertinang gubuta. Ang mga bukog nagtuad-tuali na intawon. Nya mas maisa nang mapahiluna ang atong mga kuan. Six-story building ni siya. Di pa lang namo mapakita ang picture kay magpa-approve pa man ta sa atong brochure dito sa DHSUD. Pero mao na ni ang kamatuoran. Six-story building ni siya with around 20,000 ka nitso nya with sufficient and kuan gyud no, comfortable parking area nya, naa sad tay maayong agianan. Ah, usahay lang mo baha lang sa usahay, pero panagsara man sad mo uwan. So, ay lang sad mo adtog mo uwan. Ah, di man sana maabot ang baha ngadto sa taason sa na nato atong flooring. Yan, nakabot dito eh. Nya kana sangkalag, mulangoy ra man sa nas tubig sa usahay. Di man sana mahilis kay simento man na, marble man ana, di man na mahilis. So ang kuyaw og subdivision na, unya mupuyo ka didto. Ah, pero kana ay so manungtong ta didto sa sixth floor. So ana ha, tabang ni nato. Unya unsa may mahitabo sa proceeds ani? Itabang nato sa simbahan, itabang nato sa katilingban kay cooperative man ni. This is lifetime namo nga commitment. Ako mo'y chairman karon sa board present nya, commitment na namo for the church and for the people. So kini mao ni ang mga bunga kay nagaatay gibuhat, hinaot unta mubunga ta.